Wala giubos sa Davao City Police Office kung DCPO ang ilang alerto human sa nahitabong pagpamomba sa Yellow Bus Line sa Tacurong City, Sultan Kudarat. Ang bus gikan og Kidapawan City nga paadto sa Tacurong Public Terminal. Usa ang kumpirmadong namatay sa pagbusika adog 11 ang samdan. Sumala ni Police Colonel Alberto Lupas, City Director sa DCPO. Gibalik niini ang Oplan Davao Defense System kung DDS. Kini aron sa pagpahugot sa security measures sa borders ug sa syudad aron walay susamang insidente nga mahitabo. We again activate our Oplan DDS. No? This is more stringent checkpoint operation. No? Na parang marami siyang different area, mayroon siyang kanya-kanyang boundary na nakakandak ng checkpoint simultaneously. Nagpabilin ang pagpatuman sa syudad nga sa mga designated pick-up points ug sa dikot lang pwedeng musakay ang mga pasahero subay sa mas gihugtan pang pag-inspeksyon og checkpoints. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.